Pipila ka lugar sa Sorsogon Region ang gibaha sab dumikan sa nasinating pag-ulan hatod sa ITCZ. Ani ang dugang detalye. Lubog sa baha ang daghang kabalayan sa Kabakan, Cotabato hatod sa walay puas ug kusog nga ulan niadtong adlong Martes. Halos malubog sa tubig baha ang mga kabalayan. Gani sa mga hulagway, atop na lang ang makita sa mga balay. Usa sa mga rason sa paspas nga pagsaka sa level sa tubig baha ang paglapaw sa sapa sama sa Kabakan River. Gumikan sab kini sa mga natalang pag-ulan sukad pa niadtong Lunes hatod sa Intertropical Convergence Zone. Daghang mga residente ang girescue sa otoridad. Tuloy-tuloy ito hanggang ngayon. Yun nga, sunod-sunod na malalakas na pag-ulan, umapaw po ang ating ilog, particularly ang Kabakan River, siyang naging sanhi ng mga pagbaha. Sumala sa PDRRMO, kapin 2,000 ka mga pamilya ang apektado og temporaryo karong nagtiner sa evacuation center sa lungsod. Gibaha sab ang pipila ka lungsod sa Maguindanao del Sur atol sa kusog nga pagbunok sa ulan kagabi. Apektado ang lungsod sa Dato Montawal, kung diin kapin 6,000 ka household sab ang apektado, gikan sa 11 ka mga barangay gumikan sa pagbaha. Apektado sab sa pagbaha ang Pagalungan, Maguindanao del Sur. Giapod-apura na sab matud pa og relief goods sa mga apektadong pamilya. Ito po kasi ang bayan po ng Dato Montawal, connected po ng Rio Grande de Mindanao. Ito po yung naging catch basin. Tubig galing sa probinsya ng Bukidnon or at saka North Cotabato, dito talaga bababa po. Hinoon walay natalang namatay sa hitabo. Samtang saglan sa Rangani Province, pipila sab ka mga residente ang gihikling tungod sa pagbaha. Giapod-apura na sa LGU ginabang ang mga apektado. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.